Ada ulo. Taguan. Taguan yang ulo sa. Wat ako kasili pero kuha tag bitin. Sili ako kayo eh. Kuha sa ulo. Takub ng manok nga tibuok ba? Napil na itong abutin no? Delikado dito no? Ikan ibabaw bro ng paanod baga lalom-laluman. Claro. Hot doon sa kubatirhan. Di siya mah. Patay nang siguro na. Tuski gol. Sige. Padiwal-diwal ko. Saan naman putlong ng yog? Adak ko. Huli ta. Huli ta. Ako na kuha. Saan naman putlong ulo? Tsako. Tsako. Ya, ati mabuhi pa lang na niya. Sige tsako bag. Kiri ko gud. Musul dia. Boy. Ngayon ko. Basi balikan terus. Lompat kita, Pak. Kita ulo na kun, no? Dili, sudah na. Oh, boy no. Ako, kana higo to na. Dili, boy na. Kurinti balik. Ini ba? Grabe karne no, harus ako yo. Kulo siya eh. Ako eh. Yo, gamay-gamay lang, ako gani bagsakan ah. Kita na ko siya. Sige ka na si babaw ba? Kaya babaw, ano ni? Tsako dili. Yan na, higta ng ulo na kol. Yan na. Kasili. Birahan kunci. Ang sakor mo gawin. Bira sako eh. Kagit. Sindak-sindak ini kuha eh. Yan di usigo. Ini masigo ko eh. Kurinti balik ko. Kuryente na san. Ano sige ba kini mo? Sampat eh. Satu ke pistol, ulian tutul ba? Sigo ang espiritu tutul. Giling. Ala ako gani ko. Baka mo kasi ako kayo. Ina na maktor. Ala sila dito. Ulo ko. Gulo ko nga. Tarungan siguro ng mga igot bur. 10 kilos Sa ka. mga bur. Sobrang 10 kilos na. Ako kayo. Lami na ikuan. Kaon ko na, ganahan ko na. Limpyo lang anak. Siyempre ito niya ni. Ito paluto na ito ano. Tagababaw? Buknoy mo lang, masuk mulutan buknoy na. Kuldarya ba? May ito mulutan kuldarya ni. Ito no? Agakama ka na dyan, no? Hindi na kumakaon na rin. Di na mukha na to. Rasa sa unang. Dagko ka na kol. Yung kuldarya, may mulutan na yung Busin na pa yung usahan ni Kul. Unahan. kalderita. Ini kina ba? Ikaw nakikita ito, Kul eh. Ikaw nakikita ito. Nga 10 kilos Brian. Ako, pag ano na ko. Kol, nasidlak man. Ta? Uy. Uli ata kol? Ta. Do ba siya inana makakuha ko na tamad ko na yun.